and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Ni ano man lagi ang uban na itong mga kauban sa itong kuta, Karudi? Ako na silang gisultihandaan nga mag-atang sila dinhi ning orasa aron makatabang sa paghakot sa mga armas o mga bala kawan. Mapulang material kagyod, Karudi. Sa mapulang manggugubat. Hakuta din ninyo ang mga armas o mga bala. Oh, Karudi. May motorsiklo nga nagkaduol din hinato. Ayaw mo kabalaka. Ipadayon ang paghakot sa mga armas o mga bala. Ato sila mga kauban. Ako silang gipabantay sa atong luyo. Sige, padayon ang paghakot. Paspas! Kauban! Karuni! Isundan kita sa mga kaway! Paspas! Nasunod mga kaway! O sige na yun, kauban! O saan ang kilometro kape ang ginayon ka din, Karuni! Malagmit nga nahibawan na ang nahitabo sa ilang kampo. Paspas mga kauban! Paspas! Balik mo siyo agi! Mga kauban! Ano na itong mahibawan? Kung unsa na sila kadul! Oh, Karuni! Papatiya kaming tulog kabuto, kauban! Dali mga kauban! Paspas! Paspas kayo ilang mga lihok ug dali ra kayong nahawan ang sul sa 6-by nagikirgahan sa mga armas ug mga bala nga ilang nailog gikan sa kampo sa mga militar. Paspas! Paspas! Ito na mga kauban, Karudi. Muna ko nimo. Kuyog ka na ko mag-andray ko na. Ayaw ko biyay kahuan. Kitang duha magkuyog. Nagkinahanglan ko nimo. Tanang mga ligid sa sakinan kahuan. Kinahanglan wag tangan og hangin. Diyos na kahuan! Kung ato din yung sunukong, Karudi! Ang bikini mo ang light! Karudi! Kunin mo sunugod. Makita nila ang mga aso ug dalira sila makatultol din. Sawa ni mong arbalite! Dili na kini nila magamit kung mugukod gid sila nato. Tara! Tara! Layo na mga kauban nga nagpasaan sa mga armas o mga bala, Karudi! Labing maayo. Kinahanglang maabot yun ang mga armas o mga bala sa atong kampo. Karudi! Ang duha na ito ka mga kauban. Kusog silang nagpadagan. May laing motorsiklong kusog kayong nagukod nila. Mga kaaway ka nang nagugod! Sila sa nagukod nila. Naigo sila! Mga demonyo! Ayaw! Patil ko ka na mga demonyo! Ayaw lagi! Tayawa! Nanagdag ang mga kaaway! Tara! Pabiyan na kita din eh! Magkabaho sa ninyo! Magkabaho sa ninyo! Dali na! Dili ka na mawangdan ka itong isubay, Karudi! Karudi, nagkapati ka ba? Dili ka na mawangdan ka itong isubay! Karudi! Oh, ano ka na? Kung sa kinigin mo gibuhat? Tungod kay may tuyo ko nimo. Karudi! Kung simple ito sa kutsa, mo gibuhat karon ako! Nalimot ka nga gusto ko ikaw ikasulti tungod sa imong gibuhat dito sa kampo. Ha? Unsa ka man! Huwag ka mag-DPE! Anong ninyo na naman ang sobrang mong reaksyon na gipatay ko mga kaaway sa revolusyon? Mura ka magkauban nila! Oh! Kauban ko nila! Kahuan! Unsa? Unsa? Nagkumidya ka lang, Karudi. Ikaw kisaling ka na mo ni Ka Andres. Nagkumidya ka lang. Wa ko magkumedya! Kahuan! Sama-sawa ko magkumedya sa pagpatay sa mga kauban kong militar! Ayaw ko kita. Unsa man katinood kinintanan? Sama sa katinuod sa iyong pag-ampo sa sabakan sa balaod. Balik sa balaod, kahuan. Pasaligan tika. Tabangan ko ikaw sa laing pagsugod sa bag-o mong kinabuhi. Ampo nga malinaw sa balaod. Kagyudi ay magkumidya da. Siguro, isultihan ka ni Ka Andres Pahin ako. Tinuo lang yung gisulti nga maayo kas pangamot kahuan.
una ka tong sampol demonyo. Ubay-ubay ng mga demonyo. Sama nimo nga napatayan akong kamot. Patyan na kayo ka. Demonyo kaaway. Ni ang panapos. Hayop! Nakamatong ka? Nakamatong ka ba? Anam-anam mga nawa ang imong kusog. Bisag kung saong panimos paghunat. Mamuy-puy ka lang kahuan. Dua mo ka kumagaw. Ni aso dua ko ka ilok. So ito ka. Instruktor ko sa judo o karate. Pero paborito na ko ang judo o karate. Kung matkuptan ko lang ang tao, bugnaw na nako siyang buhian. Luya ka na no? Nalubong magudayon ang duha ko kakumagko sa mong kilok. Luya ka na? Yan, nakiut. So, wampo ka desperado. Muampo ko. Kanang tinud-anay gud, kanang dili lansis kawan. Sultihan ka ka. Kausara kong muhatag o higayon. Kung lansis ka ni kining imuha, pasaylo ang daan. Salamat kawan. Laomi, gatabangan ka na ko. Ug dili ka na magtago-tago sa kabungturan. Yeah, kwaon ako ang duha nako kakumagko. Salamat. Nagkadoon na ang tinuod ko mga kauban. Ang mga kauban kong militar, kahuan. Intriga tika nga to nila. Yo! Yo! Uy, kining armas mo, kahuan. Daan pag yung kinwampo. Ampuan yun mo mga demonyo. Nagkamatnong ka ba sa kumtang mong armas? Anam-anam kining natumong diyan mo. Kagugod mo mga demonyong pasistang militar. May demonyo pagod nga ampuan. Mamatay ka dyan kung dili nini mo buhian, kahuan. Aw, mamatay god. Tamis nga tayon. Alang sa revolusyon. Kay sumamo ninyong kakabuang ka, demonyo ka! Imo kining gipili, kahuan. Apan dili ko mangayo og pasaylo nimo kay gipugngan ko gid ikaw. Apan ang imong kamot, way mikablit ug ikaw ang naalkansi. Oh! Oh! Niya, akong ihog. Gipataas ko na ang duha nako kakamot. Hinay ka tubang mo. Oh, matubang ko. Search him! Anong nag-unay mo mong NPA? Dili ko NPA. Unsa? 08-18-50 ang akong code. Kaunsan? Naibaw ko. Ikaw gihapon katong didto sa checkpoint. Kauban ko gihapon kining tawhana. Iko ninyo, aron makabalik ko sa kong mission. Kinahanglan makabalik ko sa kampo karon-karon dayon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!